Yun. Wala mga tats. Nahimuot man taan niya eh. Naalala ko ano ba ka ng tubagol lang ako yun. Ay nag-comment. Bali, di lang nato i-mention yung pangalan kung kinsa siya. Basta taga Cebu. Good. Lagi yung lugar. Abi niyo sige comment mga tats. Ana siya. Ngano daw isda daw akong ginabidyo perminti. Sige lang akong isda, perminti na akong ano isda, kapakita isda. Ani bra daw tubagon ta ka. Para madagan ng kinsang sikat ani. Alangan brad, mauman akong content. Magsugbak ko, magkilaw ko, maghabwa mi. Mao jud akong content. Very good. Alangan naman mo magtanom tag kamatis, mangharvest tag talong, mangharvest tag mais. Wala man ta sa bukid. Naman ko sa Peaceport. So, normal yun nga isda nga akong ipakita sa inyo ha. Dili po ta pwede mag sumanoy. Sunlugon na to ng uban, dili ta pwede mo sunlog ang content sa uban diha. Kung unsa lang content dito, magpalahi pag ako. Di ba? Ana na sa ako baga lain ako version ba. Munang isda siya pero ginalain ako istorya. Muna mao jud akong content brad kay namang ko sa Peaceport God na ako sa Jinsan makita man nimo na sa akong mga video diha. So dili ta pwede mag-content nga nasa bukid kay buhay Peaceport man ta, dili man ta buhay bukid, di ba? Ngani din mo sulod og social media no. Mura pud ka nang di bagay ta kilala, nanay nagbas. Paita niya. Pero okay lang yapon bad. Nagpasalamat ko ko si mo bisag nagbas ka sa ko dili maka magbas kung wala ka nagtan-aw sa akong video, di ba? So nagtan-aw sa akong video bago ka nagbas, bago ka nag-comment. Pero pasalamat gyapon ko kay naa ka nadugangan akong points. Kung kinsa man ka saludo gyud ko si mo. Dito brad, ana lang ista lang akong content. Bago pa biya yung social media dito pwedeng mag sa pakita. Ha? Natuwag na ako na. Thanks.